Hello everyone, make a shout out. Welcome to my channel. Today is a Bible reading, and we are going to read the Book of Proverbs. With the Book of Proverbs, we learn a lot of this, a lot of counsels, and everything that we heard in this book is very everything we learn in this book is very important in our life. So let's start reading the book of Proverbs. So we're gonna start chapter one. All right, Proverbs chapter one. The Proverbs of Solomon, the son of David, king of Israel, to know wisdom and instruction, to perceive the words of understanding, to receive the instruction of wisdom, justice and judgment and equity, to give subtlety to the simple, to the young man, knowledge and discretion. A wise man will hear and will increase learning, and a man of understanding shall attain unto wise counsels. To understand a proverb and the interpretation, the words of wise under dark sayings. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. My son, hear the instruction of the father, and forsake not the law of thy mother. For this shall be an ornament of grace in thy head and chains about thy neck. My son, if sinners entice thee, consent thou not. If they say, come with us, let us lay wait for blood. Let us lurk privily for the innocent without cause. Let us swallow them up alive as the grave, and whole as those that go down into the pit. We shall find all precious substance. We shall fill our houses with spoil. Cast in thy lot among us. Let us all have one purse. My son, walk thou not in the way with them. Refrain thy foot from their path, for their feet run to evil, and make haste to shed blood. Surely in vain the net is spread in the sight of any bird, and they lay wait for their own blood. They lurk bravely for their own lives. So are the ways of everyone that is greedy of gain, which taketh away the life of the owner thereof. The wisdom cried without she uttereth her voice in the streets. She cried in the chief of place of concourse, in the openings of the gates, in the city of in the city. She uttered her word, saying, how long, ye simple ones, will ye love simplicity? And these scorners delight in their scorning, and fools hate knowledge. Turn you at my reproof. Behold, I will pour out my spirit unto you. I will make known my words unto you, because I have called and you refuse. I have stretched out my hand, and no man regarded. But ye have sit at now all my counsel, and would none of my reproof. I also will laugh at your calamity. I will mock when your fear cometh. When your fear cometh as desolation, and your destruction cometh as a whirlwind, when distress and anguish cometh upon you, then shall they call upon me,
But I will not answer. They shall seek me early, but they shall not find me. For that they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord. They would none of my counsel. They despise all my reproof. Therefore shall they eat of the fruit of their own way, and be filled with their own devices. For the turning away of my simple shall slay them, and the prosperity of fools shall destroy them. But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely, and shall be quiet from fear of evil. Proverbs chapter 2. My son, if thou wilt receive my words, and hide my commandments with thee, so that thou incline thine ear unto wisdom, and apply thine heart to understanding. Yea, if thou criest after knowledge, and liftest up thy voice for understanding, if thou seekest her as a silver, and searchest for her as for hid treasures, then shall thou understand the fear of the Lord, and find the knowledge of God. For the Lord giveth wisdom, out of his mouth cometh knowledge and understanding. He layeth up sound wisdom. For the righteous he is a buckler to them that walk uprightly. He keepeth the path of judgment, and preserveth the way of his sins. Then shalt thou understand righteousness, and judgment, and equity, yea, every good path. When wisdom entereth into thine heart, and knowledge is pleasant unto thy soul, discretion shall preserve thee, understanding shall keep thee, to deliver thee from the way of the evil man, from the man that speaketh forward things, who leave the path of upright, to walk in the ways of darkness, who rejoice to the evil and delight in the forwardness of the wicked, whose ways are crooked, and they forward in their path, to deliver thee from the strange woman, even from the stranger which flattereth with her words. That forsaketh they guide of her young or her youth, and forgetteth the covenant of her God. For her house inclineth unto death, and her path unto deed. None that go unto her return again, neither take thee hold of the path of life, that thou mayest walk in the way of good men, and keep the path of the righteous. For the upright shall dwell in the land, and the perfect shall remain in it. But the wicked shall cut off from the earth, and the transgressors shall be rooted out of it. Proverbs chapter 3. It says, the wisdom brings blessings. My son, forget not thy law, but let thine heart keep my commandments. For length of days and long life and peace shall they add to thee. Let not truth forsake thee. Bind them about thy neck, write them upon the table of thine heart. So shalt thou find favor and good understanding in the sight of God and man. Trust in the Lord with all thy heart, and lean not unto thy own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy path. Be not wise in thy own eyes. Fear the Lord, and depart from evil. It shall be health to thy navel, and marrow to thy bones. Honor the Lord with thy substance, and with thy feet
first fruits of all thine increase. So shall thy barns be filled with plenty, thy praises shall burst out with new wine. My son, despise not the chastening of the Lord, neither the weary of his correction. For whom the Lord loveth he correcteth, even as a father, the son in whom he delighteth. Happy is the man that findeth wisdom, and the man that getteth understanding. For the merchandise of it is better than the merchandise of silver, and the gain thereof than fine gold. She is more precious than rubies, and all the things thou canst desire are not to be compared unto her. Length of days is in her right hand, and in her left hand riches and honor. Her ways are ways of pleasantness, and all her paths are peace. She is a tree of life to them that lay hold upon her, and happy is everyone that retaineth her. The Lord by wisdom hath founded the earth, by understanding hath he established the heavens. By his knowledge the deep are broken up, and the clouds drop down the dew. My son, let not them depart from the thine eyes, and keep some wisdom and discretion. So shall they be life unto thy soul, and grace to thy neck. Then shall thou walk in thy ways safely, and thy foot shall not stumble. When thou liest down, thou shalt not be afraid. Yea, thou shalt lie down, and thy sleep shall be sweet. Then shall thou walk in the way safely, and thy foot shall not stumble. When thou liest down, thou shalt not be afraid. Yea, I'm on chapter 20, verse 25. Be not afraid of sudden fear, neither of the desolation of the wicked when it cometh. For the Lord shall be thy confidence, and shall keep thy foot from being taken. Withhold not good from them to whom it is due, when it is in the power of thine hand to do it. Say not unto thy neighbor, go and come again, and tomorrow I will give. When thou hast done that, if it that by day, what is that? Devise not evil against thy neighbor, saying, he dwelt securely by thee. Strive not with a man without cause. Sorry, I was distracted. Um, See now that come again, and tomorrow and he strive not with a man without cause. If he had done thee no harm, envy thou not. The oppressor choose none of his ways. For the forward is abomination to the Lord, but his secret is with the righteous. The course of the Lord is in the house of the wicked, but the blessed the habitation of the just. Surely the scorners, but giveth grace unto the lowly. The wise shall inherit the glory, but shame shall be promotion of fools. Proverbs chapter 4. Hear ye children in the instruction of a father, and attend to know understanding. For I give you the good doctrines. Forsake ye not my law. For I was my father's son, tender and on, only beloved in the sight of my father. He taught me also, and said unto me,
Thine heart retain my words. Keep my commandments and live. Get wisdom, get understanding, forget it not, neither decline from the words of my mouth. Forsake her not, and she shall preserve thee. Love her, and she shall keep thee. Wisdom is the principal thing, therefore, give wisdom. With all thy getting, get understanding. Exalt her, and she shall promote thee. She shall bring thee to honor when thou dost embrace her. She shall give to thine head an ornament of grace, a crown of glory shall she deliver today. Hear me, O my son, and receive my sayings, and the years of their life shall be many. I have taught thee in the way of wisdom. I have laid thee in right path. When thou goest, thy steps shall not be straitened, and when thou runnest, thou shalt not stumble. The fast hold of instruction, let her not go, keep her, for she is thy life. Enter not thou into the path of the wicked, and go not into the way of evil men. Avoid it, pass not by it, turn from it, and pass away. For the sleep not, exceed they have done mischief, and their sleep is taken away, unless they cause unless they cause some to fall. For they eat the bread of wickedness, they drink the wine of violence. But the path of the just is as shining light that shineth more and more unto the perfect day. The way of the wicked is as darkness. They know not at what they stumble. My son, attend my attend to my words. Incline thine ear unto my sayings. Hold on a minute. My battery is low. Hold on. Hmm. The battery is low. Okay, let's continue. Let my son attend my words, incline thy ear unto my sayings. Let them not depart from thine eyes. Keep them in the midst of thine heart. For they are life unto those that find them, and health to all their flesh. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Put away from thee all they a forward mouth and perverse lips. Put far from thee. Let thine eyes look right on, and let thine eyelids look straight before thee. Ponder the path of thy feet, and let all their ways be established. Turn not to the right hand, nor to the left.
Remove their foot from evil. Proverbs chapter 5. Chapter 5. My son, attend unto my wisdom, and bow thine ear to my understanding. Thou that mayest regard discretion, and that thy lips may keep knowledge. For the lips of the strange woman drop as an honeycomb, and her mouth is smoother than oil, but her end is bitter as warm wood, sharp as a two-edged sword. Her feet go down to death, her steps take hold on hill. Lest thou shouldest ponder the path of life. Her ways are movable, that thou canst not know them. Hear me now, therefore, O ye children, and depart not from the words of my mouth. Remove thy way far from here, and come not nigh the door of her house, lest thou give thine honor unto others, and thy years unto the cruel. Lest strangers be filled with thy wealth, and thy labor be in the life, be in the house of a stranger. That thou mournest thy last when thy fleece and thy body are consumed. And say, how have I hated instruction, and my heart despised reproof, and have not obeyed the voice of my teachers, nor declined my ears to them that instructed me. Was almost in all evil in the midst of the congregation and assembly. Drink waters out of thine own cistern, and running waters out of thy own well. Let thy fountains be dispersed abroad, and rivers of waters in the streets. Let them be only thine own, and not strangers with thee. Let thy fountain be blessed, and rejoice with the wife of thy youth. Let her be as the loving hind and pleasant roe. Let her breast satisfy thee at all times, and be thou ravished always with her love. And thy wilt thou, my son, be ravished with a strange woman, and embrace the bosom of a stranger. For the ways of man are before the eyes of the Lord, and pondereth all his goings. His own iniquities shall take the wicked himself, and he shall hold it with the cords of his sins. He shall die without instruction, and in the greatness of his folly he shall go astray. His own iniquities shall take the wicked himself, and he shall be holded with the cords of his sins. He shall die without instruction, and in the greatness of his folly shall go astray. Proverbs chapter 6. My son, if thou be surely for thy friend, if thou hast stricken thy hand with a stranger, thou hast shared with the words of thy mouth, thou art taken with the words of thy mouth. Do this now, my son, and deliver thyself, when thou art come into the hand of thy friend. Go humble thyself, and make sure thy friend. Give thou give not sleep to thine house, then sorry. Give not sleep to thine eyes, nor slumber to thine eyelids. Deliver thyself as a roe from the hand of thy hunter, as a bird from the hand of the fowler. Go to the and sluggard, consider her ways, be wise. Which having no guide, overseer, or ruler, provided her meat
in the summer, and gather her food in the harvest. How long wilt thou sleep, O sluggard? When wilt thou arise out of thy sleep? Yet a little sleep, a little slumber, a little folding of thy hands to sleep. So shall the poverty come as one that traveleth at thy own, oh, and thy one as an armed man. A naughty person, a wicked man, walketh with a forward mouth. He winketh his eyes, he speaketh with his feet, he teacheth with his fingers. Forwardness is in his heart. He deviseth mischief continually. He soweth discord. Therefore shall his calamity come suddenly. Suddenly shall be broken without remedy. These 6 things that the Lord hate, yea, 7 are an abomination unto him: a proud look, a lying tongue, and hands that shed innocent blood, an heart that deviseth wicked imaginations, feet that be swift in running to mischief, a false witness that speaketh lies, and he that soweth discord among brethren. My son, keep thy father's commandment, and forsake not the law of thy mother. Bind them continually upon thine heart, and tie them about thy neck. When thou goest, it shall lead thee. When thou sleepest, it shall keep thee. When thou awakest, it shall talk with thee. For the commandment it is a lamp, and the law is light, and reproof of instruction are the way of life. To keep thee from the evil woman, from the flattery of the tongue of a strange woman. Last not after her beauty in thine heart, neither let her take thee with her eyelids. For thy means of a whorish woman, a man with a man is brought to a piece of bread, and the adulteress will hunt for the precious life. Can a man take a fire in his bosom, and his clothes not to be burned? Can one go upon hot coals, and his feet not to be burned? So he that goeth into his neighbor's wife, whosoever toucheth her shall not be innocent. When men do not despise a thief, if he steal to sanctify his soul when he is hungry. But if he be found, he shall restore sevenfold. He shall give all the substance of his house. But whoso commit adultery with a woman lacketh understanding. He that doeth it destroyed his own soul. A wound and dishonor shall he get, and his reproach shall not be wiped away. For jealousy is the rage of a man, therefore he will not spare in the day of vengeance. He will not regard any ransom, neither will he rest content thou gavest many gifts. So for now I need to go stop, and I need to reverse this to another book. And I will for now I will stop, pause, and I'll be back in a minute.
Okay, I'm back. Let's go back. Let's switch this English into um, different book. Oh no, different. No, it's different translation. So let's go read in a different translation. Okay, let's read mga proverbio. Okay, Proverbio Kapitulo 1. Ang mga proverbio ni Solomon, anak ng lalaki ni David, hari sa Israel, sa pagpahibalo sa kaalam o pahamangno, sa pag-ila sa mga pulong sa salabutan, sa pagdawat sa pahamangno sa maalamon nga pagbuhat, sa pagkamatarong o sa hustisya o sa pagkatulid, sa paghatag og salabutan sa mga walay pagtagad, alang sa batan-ong lalaki ang kahibalo ug kabuod, aron ang tawo nga mangialamon makadungog ug makadugang sa kinaanman. Ug aron ang tawo nga may masinabuton makabaton sa maayong mga tambag. Sa pagsabot sa usa ka proberbio ug sa usa ka pulong sa labton. Mga pulong nga manggialamon ug sa ilang mga tigmo. Ang pagkahadlo kang Jehova mao'y sinugdan sa kahibalo. Apan ang mga buang-buang nagtamay sa kaalaman o pahamangno. Anak ko, pamatiang pahamangno sa imong amahan o kaya pagbiyai ang pagtulunan sa imong inahan. Kay sila maingon sa usa ka purong bulak sa grasya sa imong ulo o mga kulinta sa imong liog. Anak ko, kung ang mga makasasala magulog-ulog kanimo, ayaw pag-uyon kanila. Kung sila moingon, umuban ka kanamo, managbanhig kita alang sa dugo. Panagbanhig kita sa tago alang sa inosente sa walay pasikaran. Lamyo nato sila nga buhi ingon sa so. Ang tibuok ingon ang niadtong nangahulog sa gahong makaplagan ta ang tanang bililhon nga manggad. Pagapunon ta ang atong mga balay sa inagaw. Mag-inambitay kita sa imong kapalaran sa among taliwala. Usahon ang atong puntil. Anak ko, ayaw paglakat sa dalan uban kanila. Ilikay ang imong tiil gikan sa ilang alagianan. Kay ang ilang mga tiil na nagdalagan ngadto sa kadautan. Ug sila na nagdali aron sa pag-ula og dugo. Kay sa kawang lamang ang pukot nga giladlad diha sa tubangan sa bisan unsang langgam. Ug sila na nagbubog tungod sa ilang kaugalingong dugo. Sila na nga nagabanhig sa tago alang sa ilang kaugalingong mga kinabuhi. Busa mauman ang mga dalan sa tagsa nga hakog sa ganansya. Kini nagakuha sa kinabuhi sa mga tag-iya ni ana. Ang kaalaman nagasinggit sa makusog nga kadalanan. Siya nagsulti sa iyang tingog diha sa halapad nga mga dapit. Siya ang nagasinggit sa mga masabang dapit sa kadalanan.
Sa dapit sa mga gangaan, diha sa syudad siya nagasulti sa iyang mga pulong. Unang kadugayon kamo nga mga walay pag-alagad nga higugmaon ninyo ang pagkawalay pag-alagad. Ang walay pagugmaon ninyo ang pagkawalay pagtagad. Ug ang mga mayubitong paghimuot kanila sa pagyubit ug ang mga buang sa pagdumot sa kinaadman. Bumalik kamo sa akong pagbadlong. Aniya karon ibubuo ko ang akong espiritu sa ibabaw ninyo. Akong ipahibalo ang akong mga pulong kaninyo. Tungod kay ako nagtawag og kamo ning balibad. Akong ibayaw ang akong kamot ug walay tawo nga nagtagad. Apan gisalikoy ninyo ang tanan kong matambag. Ug dili mo buot sa akong pagbadlong. Ako usab mukatawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. Sa diha nga moabot ang inyong kahadlok sama sa usa ka bagyo ug moabot ang inyong pagkaalaot sama sa usa ka alimpulos. Sa diha nga ang nakasakit ug kaguol mudanat kaninyo. Unya sila magasangpit kanako apan ako dili motubag. Sila magapangita nga magsingkamuton kanako apan sila dili makapkaplag kanako. Tungod kay ilang gidungtan ang kinaadman ug wala mapili sa pagkahadlok kang Jehova. Sila wala mobuot sa akong tambag. Sila pagdamay sa tanan ko nga pagbadlong. Busa sila magakaon sa bunga sa ilang kaugalingon dalan ug mga busog sa ilang kaugalingon mga lalang. Kay ang pagkasukihan sa mga tawong walay pagtagad mupatay kanila ug ang mapasagarong pagpatuyang sa mga buang mulaglag kanila. Bisan kinsa nga mamati kanako magapuyo sa kasiguruan ug malinawon nga walay kahadlok sa kadautan. Proverbio Kapitulo 2. Anak ko, kung dawaton mo ang akong mga pulong ug tigumon mo ang akong mga sugo diha kanimo, apan nga ikiling mo ang imong idulungog kadto sa kaalam ug magbansayon mo ang imong kasing-kasing sa pagsabot. Oo, kung ikaw magasampit sa salabutan ug patugbaw sa imong tingog alang sa pagkasabot. Kung ikaw mangita kaniya ingon nga salapi ug magapangita kaniya ingon sa tinipigan ng mga bahandi, unya ikaw magasabot sa paghadlok kang Jehova. O ikaplagan mo ang kahibalo sa Dios. Kay Jehova mohatag og kaalam gikan sa iyang baba magagula. Ang kahibalo og pagkasabot. Siya magatigom og halalom nga kaalam alang sa matulid. Siya mao ang tanging kanila nga naglakat sa pagkahingpit sa kasing-kasing aron iyang mabantayan ang mga alagian sa hustisya ug ampingan ang dalan sa iyang mga balaan. Unya masabot mo ang pagkamatarong ug ang hustisya ug sa pagkatulid o ang tagsa-tagsa ka maayong alagianan. Kay ang kaalaman mosulod ngadto sa imong kasing-kasing ug ang kahibalo magpahigmuot sa imong kalag. Ang pagkabuutan magabantay sa ibabaw nimo. Ang pagkasabot magahupot kanimo. Aron sa pagluwas kanimo gikan sa dalan sa dautan, gikan sa mga tawong nagsulti sa mga pinalitad nga butang nga nangabiya sa mga alagian nga matulid aron sa paglakat sa mga dalan sa kangitngit.
nga nagamaya sa pagbuhat og dautan ug nagakalipay sa pagka binalitad nga na binalitad sa tawong dautan nga mga baliko sa ilang mga dalan o mga sukwahi sa ilang mga alagianan aron sa pagluwas kanimo gikan sa babayi nga dumulong bisan gikan sa dumuluong nga nagalung gaulog pinaagi sa iyang mga pulong nga nagabiya sa higala sa iyang pagkabatan-on ug nagakalimot sa tugon sa iyang Diyos. Kay ang iyang balay nagharag ngadto sa kamatayon ug ang iyang mga alagianan ngadto sa mga minatay. Walay mahiadto kaniya nga mahibalik pag-usab. Nya makadangat sila ngadto sa mga alagianan sa kinabuhi. Aron ikaw magalakaw sa dalan sa mga ayong tao ug mga bantay sa mga alagianan sa mga matarong. Kaya ang mga matulid magapuyo sa yuta ug ang hingpit nagapabilin diha kaniana. Ug apan ang mga dautan pagaputlon gikan sa yuta ug ang mabudhion pagalukahon gikan niini. Kapitulo 3. Anak ko, ayaw ikalimti ang akong kasuguan. Apan pagbantayi sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. Kaya ang kadugayon sa mga adlaw ug mga tuig sa kinabuhi ug pagkigdait sila igadugang kanimo. Ayaw pagpiyai kanimo ang kalulot ug kamatuoran. Ihigot mo sila sa imong liog. Isulat mo sila ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. Aron ikaw makakaplag talumo ug maayong salabutan sa tubangan sa Dios ug sa tawo. Sumalig ka kang Jehova sa bug-os mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan sa tanan nimong mga dalan ila siya ug siya magmando sa imong mga alagianan. Ayaw pagpakamaalamon sa imong kaugalingong mga mata. Kadlukan mo si Jehova ug palayo gikan sa dautan gikan kay kana mahimong kaayuhan sa imong puso. Ug utok sa imong mga buko. Pasidunggi si Jehova pinaagi sa imong manggad ug mga inunahang bunga sa tanang mong abot. Karon aron ang imong mga kamalig mapuno sa kadaghan ug ang imong puganan magaawas sa bag-ong vino. Anak ko, ayaw pagtamaya ang pagkastigo ni Jehova. Ni magsubo ka sa iyang pagbadlong. Kay kinsa kadto nga gihigupan ni Jehova, iyang ginabadlong maingon sa usa ka amahan sa anak nga iyang himutan. Malipayon ang tawo nga makakaplag sa kaalam ug ang tawo nga makakabut sa pagsabot. Kay ang mabaton niini sa labi pang maayo kaysa pagmanggad sa salapi. Ug ang kaayuhan niini labaw pa sa kaysa pino nga bulawan. Siya labi ang pangbililon kaysa mga ruby. Ug walay maunsa sa mga butang nga imong gitinguha nga igatanding ni ana. Ang taas nga mga adlaw na as sa iyang kamot nga tuo. Diha sa iyang kamot nga wala anaa ang bahandi o kadungganan. Ang iyang mga dalan maoy mga dalan sa kahimutanan ug ang tanan niyang mga alagianan mga paggigdait.
Siya mauy usa ka kahoy sa kinabuhi kanila nga makakupot kaniya. Ug malipa yung ang tagsa-tagsa nga magahawid kaniya. Si Jehovah pinaagi sa kaalam tugod sa yuta, pinaagi sa pagsabot iyang gitukod ang kalangitan. Pinaagi sa iyang kinaadman ang mga kahiladman nga abli. Ug ang kalangitan nagapataga sa tunog. Anak ko, ayaw sila pagulaga gikan sa imong mga mata. Bato ni ang halalom nga kaalam ug ang pagkabuutan. Sa ingon ni ana sila mahimong kinabuhi alang sa imong kalag ug grasya sa imong liog. Unya, magalakat ikaw sa imong dalan nga may kasiguruhan ug ang imong tiil dili mahapandol. Sa diha nga ikaw mohigda dili ka malisang. Oo, ikaw mohigda ug ang imong pagkatulog matamis. Ayaw kalisang sa hinanali nga kadlok. Ni sa pagkalaglag sa dautan kung kini mudangat kasi Jehova mao ang imong kasaligan. O magabantay sa imong tiil na dili hidakpan. Ayaw paghihikaw ang mga kaayuhan gikan kanila diin kini kinahanglan o sa diha nga kini anaa sa gahom sa imong kamot ang pagbuhat ni ini. Ayaw pag-ingon sa imong isig katawo lakaw o bumalik ka pag-usab o sa pagkaugma ako muhatag. Sa diha nga ikaw aduna ni ana ayaw pagtinguha sa kadautan batok sa imong isig katawo sa makita mo nga siya nagapuyo sa kasiguruan tupad kanimo. Ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo nga wala gipasakitan. Kung siya wala mangilabot kanimo. Ayaw kasinahi ang tawo nga malupigon. O ayaw pagpilia ang iyang mga daldalan o ang tawo nga sukwahi mga usa ka dulumtanan kang Jehova. Apan ang iyang pagpakigigalas anaa uban sa mga tawong matulid. Ang pagpahimaraot ni Jehova anaa sa balay sa dautan. Apan iyang pagapanalanginan ang kuloy-anan sa tawong matarong. Sa pagkatinuod siya nagayubit sa mga mayubiton. Apan siya naghatag og grasya sa mga mapahiusanon. Ang manggialamon makapanunod sa himaya. Apan ang kaulaw maoy makapauswag sa mga buang. Kapitulo 4. Pamatia mga anak ko, ang pamatngon sa usa ka amahan og matnguni ang pagkahibalo sa pagsabot. Kay ako nagahatag kaninyo og maayong pagtulunan. Ayaw ninyo pagbiyai ang akong balaod. Kay ako usa ka anak nga lalaki sa akong amahan. Batan-on ug mauray pinalangga sa pananaw sa akong inahan. Ug iyang gitudloan ako ug miingon ako nako. Patipigi sa imong kasing-kasing ang akong mga pulong. Bantayi ang akong mga sugo ug mabuhi ka. Bato niyang kaalam, bato niyang pagsabot. Ayaw ikalimti ni pag-ayran mo ang mga pulong nagikan sa akong baba. Ayaw siya pagbiyai ug siya magapanalipod kanimo. Higugmaa siya ug siya magabantay kanimo. Ang kaalam maoy labaw nga butang busa. Bato ni ang kaalam. Oo, uban sa tanan mo nga
pag tingkunghaon batuni ang pagsabot. Ipahitaas siya ug siya magpa-uswag kanimo. Siya magadala kanimo ngadto sa kadungganan kung ikaw mugakos kaniya. Siya magahatag kanimo sa usa ka purong-purong nga bulak sa grasya, usa ka purong-purong sa katahong iyang ihatag kanimo. Pamati o anak ko, ug dawata ang akong mga ipamulong, ug ang katuigan sa imong kinabuhi magadaghan. Ako nagatudlo kanimo sa dalan sa kaalam. Ako nagmando kanimo sa alagianan sa katuliran. Kung ikaw magalakaw imong mga lakang dili pagamubon. O kung ikaw magalalagan dili ka mahisukamod. Hawiri gayud ang pagpahimangno, ayaw siya pagbuhi. Pantayi siya kay siya mao ang imong kinabuhi. Ayaw pagsulod sa alagianan sa dautan, ug ayaw paglakat sa dalan sa mga tawong dautan. Ikay kini, ayaw pag-agi nga doon niini. Tumipas ka gikan niini ug padayon. Kay sila dili motulog gawas kung sila magbuhat og dautan. Og ang ilang pagtulog mawala gawas kung sila makapahulog sa uban. Kay sila magakaon tinapay sa kadautan ug magainom sa vino sa pagpanlupig apan ang alagianan sa matarong ingon sa banag-banag sa kahayag nagakasanag sa kahayag ngadto sa pagkahingpit sa adlaw. Ang dalan sa tawong duotan ingon sa kangitngit. Sila dili mahibalo kung unsang ilang napangdulan. Anak ko, pagmatngon sa akong mga pulong, ikiling ang imong igdulungon sa akong mga kipamulong. Ayaw sila pabulaga gikan sa imong mga mata. Tipigi sila sa kinataliwadan sa imong kasing-kasing. Sila kinabuhi alang ni adtong nagpangita kanila. O kayuhan sa ilang tibuok nunod. Ampingi ang imong kasing-kasing sa tanan pagsingkamot. Kay gikan niini magagula ang dagkong butang sa kinabuhi. Isalikoy gikan kanimo ang usa ka masinalaagon nga ug ipalayo gikan kanimo ang mga ngabil nga masuktihon. Itutok ang pagtan-aw sa imong mga mata sa unahan ug itutok ang imong mga tabon-tabon sa tubangan nimo. Pataga ang alagianan sa imong mga tiil ug tukura sa matul-ig gayud ang tanan mong mga dalan. Ayaw pagliso sa tuo mong kamot ni sa wala. Kuhaa ang imong mga tiil gikan sa dagutan. Kapitulo 5. Anak ko, pagmatngon sa akong kaalam, ikiling ang imong igdulungog sa akong salabutan. Aron ikaw magabantay sa pagkabuutan. O aron ang imong mga ngabil magatipig o kinaadman. Kay ang mga ngabil sa usa ka dumuluong babayi nagpatulo og dugos. Ug ang sa iyang baba labi pang mahinlo kaysa lana. Apan sa katapusan siya mapait ingon sa
panyawan. Mahait ingon sa usa ka espada nga duhay sulab. Ang iyang mga tiil nagkanaog ngadto sa kamatayon. Ang iyang mga plakang gitunog ibabaw sa shore. Busi siya dili makakaplag sa patag nga alianan sa kinabuhi. Ang iyang mga dalan mabalinon ug siya wala mahibalo niini. Pusa karon mga anak ko, patalingog kamo kanako ug ayaw pagbiya gikan sa mga pulong sa akong baba. Ipahilayo ang imong dalan gikan kaniya. Ug ayaw pagpaduol sa butahan sa iyang balay. Tingali unya ikaw magahatag sa imong kadungganan ngadto sa ilain ug ang imong mga tuig ngadto sa madaog-daogon. Tingali unya ang mga dumuluong mapuno sa imong kusog ug ang imong mga pagpangbudlay anha sa balay sa usa ka lumalangyaw. Ug ikaw magagulo sa imong kagugihan. Sa diha na mga ut ang imong unod ug ang imong lawas ug magaingon iyon sa ko ang pagdumot sa pamangno sa ug ang akong kasing-kasing nagtamay sa pagpadlong. Nigitiguman ko ang tingog sa akong mga matutudlo. Nagkiling ako sa akong igdulong kanila nga nagpahimangno kanako. Ako kaduol kaayo sa tanang kadautan sa taliwadan sa pagkatigom ug sa katilingban. Imna ang mga tubig gikan sa kaugalingon mong sudlanan ug ang mga tubig nga nagaagay gikan sa kaugalingon mong atabay. Pati bulaaga mo ang imong pati bulaaga mo ba ang imong mga tubod sa halayong dapit ug ang mga tuburan sa tubig diha sa kadalanan. Himuha sila na imo lamang og dili alang sa mga dumuluong uban kanimo. Panalangini ang imong tuburan ug pagmulipayon diha sa asawa sa imong pagkabatanon. Ingon sa usa ka mahigugmaong lagsaw nga dumalaga sa usa ka mapahimuot nga gasila tuguti nga ang iyang mga dughan magatagbaw kanimo sa tanan nga panahon ug magpalugos ka sa kanunay nga iyang gugma. Yangano man ikaw anak ko nga magpalugos sa usa ka dumuluong babaye ug sa magpahulog sa sabakan sa usa ka lumalangyaw. Kay ang mga dalan sa tawo anaa sa tubangan sa mga mata ni Hihob. Ug ipatag niya ang tanang mga alagianan niya. Ang iyang kaugalingong kasalanan mudakop sa dautan ug siya magapos sa mga higot sa iyang sala. Siya mamatay tungod sa pagkulang sa pamangno ug sa pagkadako sa iyang pagkabuang siya mahisalaag. Kapitulo 6. Anak ko, kung ikaw may magpapasalig alang sa imong kaisig katawo, kung ikaw sa imong mga kamot makadagma sa usa ka dumuluong, ikaw nabitik tungod sa mga pulong sa imong baba. Ikaw nadakpan tungod sa mga pulong sa imong mga baba. Bahala kini karon. Anak ko, ug gumawas ka sa imong kaugalingon. Sanglit ikaw ang nagapos sa kamot sa imong isig katawo. Lakaw,
magpaubos ka sa imong kaugalingon ug magpakiluoy ka sa imong isig katawo. Ayaw pagatagi og katulog ang imong mga mata. Ni may magpaghinanok sa imong mga tabon-tabon. Gumawas ka sa imong kaugalingon ingon sa usa ka lagsaw gikan sa kamot sa mga ngayam. Ug ingon sa usa ka langgam gikan sa kamot sa mga ngayam sa langgam. Umadto ka sa omigas, ikaw ang matapulan. Palandunga ang iyang mga dalan ug pagmaalamon nga bisan walay pangulo kapatas kun punuan. Nagaandam sa iyang kalanon sa tinginit. Ang nagahipos sa iyang makaon sa ting-ani. Unsa ang kadugayon nga ikaw matulog o tapulan? Anos ka mabangon gikan sa imong pagkatulog? O sa dihang? O sa jutay nga pagkatulog, usa ka jutay nga paghinana. Usa ka jutay nga pagkiyugos sa mga kamot aron sa pagkatulog. Usa ang imong pagkakabos, mudangat ingon sa usa ka tulisan. Ug ang imong kawadon ingon sa usa ka tawo nga may kinagiban. Usa ka tawo nga walay hinungdan, usa ka tawo sa kasalanan. Mao siya nga nagalakat nga may usa ka masukihong baba. Nagapanghidlat sa iyang mga mata nga mamulong uban sa iyang mga tiil. Na nangabuhat og ang mga ilhanan uban sa iyang mga tudlo. Sa kang kinsang kasing-kasing nga naa ang pagkamasukihon nga nagalalang og dautan sa kanunay. Nga nagapugas sa pagpakiglalis busa iyang kalisdanan mudangat na hinanali. Sa usa ka hinanali siya mabungkag ug nganiana walay arang ikatabang. Ano na yung kabutang nga gidumtan ni Jehova? O pito nga mao'y dulumtanan niya. Mapahitas mga mata, usa ka dila nga bakakon, o mga kamot nga nag-ula sa dugo nga inosente. Sa kasing-kasing nga nagalalang sa dautan, mga butit tinanguha, mga tinguha. Mga tiil nga matulin nga modalagan ngadto sa biniliyako. Usa ka bakakon nga saksi nagapamulong sa mga bakat. Ug sa dako nga nagapugas sa pagkalalis sa mga kaugalingong anak. Anak ko, bantay ang sugo sa imong amahan. Ug ayaw pagbiyae ang balaod sa imong inahan. Bugkuson mo sila gen kanunay sa imong kasing-kasing. Ibaligtos sila sa imong liog sa diha nga ang maglakaw kini magatunol kanimo ug sa diha nga ikaw matuli kini magabantay kanimo ug sa diha nga ikaw mahigmata kini magisulti kanimo. Kay ang sugo mao'y usa ka lamparahan ug ang balaod mao'y suga. Ug ang pagbadlong sa pamatngon mao'y dalan sa kinabuhi. Sa pagpalikay kanimo bisan sa daotang babaye. Gikan sa pagluulo sa diha sa dumuluong, ayaw kaibog sa iyang kaanyag diha sa imong kasing-kasing. Ni pagbihag ikaw kaniya uban sa mga tabon sa iyang mga mata. Kay tungod sa usa ka babae
nabigaong ug usa ka tawo natara lamang ngadto sa usa ka tipak nga tinapay. Ang babae nga manapaw mangita alang sa bililon nga kinabuhi. Makadala ba ang usa ka tawo ug kaayo sa iyang sabakan ug ang iyang mga sapot diha ba masunog? Kung makalakat ba ang usa ka tawo ibabaw sa mainit nga mga baga ug ang iyang mga tiil dili ba mapagtong? Busa siya nga moadto sa asawa sa iyang isikatawo bisan kinsa nga makapangilabot kaniya dili gayud makagawas sa silot. Ang mga tawo dili magtamay sa usa ka kawatan kung iyang mangawat kung siya mangawat aron sa pagpatagbaw sa iyang kaugalingon sa diha nga siya pagagutomon apan siya gidakpan magasulti siya sa kapito kapilo nga gidaghanon siya maghahatag sa tanan niyang manggad sa iyang balay. Siya nga panapaw sa usa ka babae mao'y taong walay salabtanan. Siya nagabuhat niini aron paglaglag sa iyang kaugalingong kalag. Ang mga samad o pagkawalay dungog mao ang iyang mamakuha. O ang iyang pagkawalay ulaw dili nagayud mapapas kay ang pangabugho mao ang kapungot sa usa ka tawo ug siya dili mapasaylo sa adlaw sa pagpaymanos. Siya dili motagad og bisan unsang paglukat ni magtagbaw siya bisan pa akong hatagan mo og daghang mga gasa. Alright guys, that's it for now. The English and the Cebuano version Sir Proverbs. So thank you for listening, and you have a blessed day. May God bless you the reading of His word. Thank you. Goodbye for now. We'll see you soon.